Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kami. Ni atong pagpadayon sa atong pagnobena maigsuon sa Birhen Maria sa Flores de Mayo o ang atong pagsaulog sa piyesta ni San Isidro Labrador karong adlaw. Atong pangayoon sa Dios unta iyang ihatag kanato pinaagi sa ilang mga pangaman ni Maria o ni San Isidro ang atong mga pangaliupo nga personal, atong mga nangayo sa mga pag-ampo, ang mga nagbasakiton, ang mga mag-uuma, ang mga nanay mga problema, kalisdanan, usab ang mga kalag sa purgatorio. Ugaron kita maandam sa pagsaulog nining Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios, ang tibok kalibutan imuha, o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo, pinagi sa pag-atiman sa mga hatag nga naglibot ka namo. Itugot nga ang panig-ingnan ni San Isidro, magdasig ka namo sa pagpakig-ambit sa among makaon, uban sa magigutom, ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios sa hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlaw igpapahulay misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tawo, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo ug gisinyasan niya sila sa iyang kamot ug giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudeo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Diyos niining nasod sa Israel, nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Diyos nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpailob kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan, o gihatag kini kanila, o gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos o kalim-an ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya sila mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis,
sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila, sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Hini ang giingon sa Dios may tungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pamuanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel, nga kinahanglang maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, mingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako maay muanhi, ug dili ako takos, bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awitan ko kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit, imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Ikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kaniya kanunay. Ug ang akong bukton, magalig-on kaniya. Hangtod sa kahangturan, awitan kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy maguban kaniya. Ug sa akong ngalan mabayaw ang iyang gahom. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, ang akong Dios, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, awitan ko kaayo sa Ginoo. Malindog puli. Ang Ginoo naghatapog kaluwasan, dalay ko siya nabasakalan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasag kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, o Ginoo. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, mulahan kamo kon inyo kining buhaton.
Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili apan kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong gipadala, madawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nibisita ko usa ka adlaw niya na maigsuon sa gasa sa gugma sa mga madre ni Mother Teresa of Calcutta, no? O nakakita gid ko maigsuon sa usa ka madre nga gihugasan niya ang tibok lawas sa usa ka himatyon. Niya paghugas siya maigsuon ang mga ud ng gawa sa mga samad sa maong pasyente, no? Murag kasukaon ko maigsuon gatan-aw, pero ang madre in town iyang giagwanta, iyang gibuhat ang iyang buluhaton, no? Og nabilib ko maigsuon sa iyang gibuhat sa paghugas sa lawas sa masakiton nga himatyon nga giod na, no? Sa atong Ebanghelyong maigsuon, si Kristo naghugas pod sa tiil sa mga apostoles niya. O ingos Pedro, di kini pwede Ginoo. Ginoo ka namo, Mesiyas pa ka. No, di ka pwedeng mahugas sa among mga tiil. No? Apan gisulti ko katon ni Pedro maigsuon tungod kay ang kultura, ang kustombre manggod sa ilang panahon o even gani antod karon, ang muhugas sila sa tiil sa usa ka tawo, labi na sa mga Hudiyo, maong usa ka sulugoon or slave. No? It is a job that is so humiliating. No? Muna nga, apan ang Ginoo miingon, karon ako nga inyong Ginoog Dios nang hugas gani sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil, mo yang sugo kanato. Munang nining panahon sa pagkabanhaw or Easter season, kita gihagit maigsuon, no? Sa mga si Kristo nagpakamatay para kanato ug nabanhaw para kanato, kita usab ato mapakita kining kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo sa lalaing mga pabaagi. Manod pa sa Spes Non Confundit, ang dokumento ni late Pope Francis bahin sa Jubilee year, there are so many things or ways that we could show that we died and we resurrected with Christ. No? Nabanhaw kita uban ni Kristo. O pipila ni ini, manod pa niya, first is to visit the sick sa ilang mga balay o sa mga ospital. No? Ato kining mabuhat maigsuon aron mapakita kini sa atong pag-alagad sa uban. Kay nga naman, kay ang mga masakiton maigsuon, malipay ka na sila kung dunay mugam nila o naay mo pakita na bisag bigbisita lang. Lain nga mga tao nga angay natong pagpakitaan o pag-alima o paggam maigsuon is you could visit the prisoners, no? Mga pineriso. Kibaw ko nga murag handlok mo mga pineriso. Mohadlok mo atos prisuhan maigsuon, no? Pero sama sila nato maigsuon kana sila mga pineriso makasala. Kita pod mga wa mapriso makasala pod. Ang diferensya nila og nato, sila nasakpan, kita wa pa ta masakpi, no? Manang at may siguro atos na bisitaan maigsuon aron atong mapakita kanila that they are also important people sa atong katilingban. Ikatulo, malpan ni Pope Francis is to have conversation with the senior citizens o elderly, no? Malipay ka ng mga senior, mga idaran, kung paminaw na sila, no? Daghang ka lang mga istorya maigsuon, apil na ang gubat, no? Daghang lang mga istorya, ug maminaw na sila, malipay na sila atong paminawon, no? Listening to them is a real sacrifice, I know that, but it's a good source of developing our patience, no? If we are able to do this, my dear friends, maayod kaayo ang atong kanang Easter season, no? Sa atong karong adlaw, atong gisaulog ang piyesta ni San Isidro Labrador. We remember how he took the initiative in sharing his food to those who are his co-workers, no? Ang yang mga mag-uumang away mga pagkaon yang tagaan, no? Yang
paambitan sa iyang pagkaon. Gani, iya pong paambitan og sa iyang mga mais, ang mga langgam. No? Og he devoted special attention to participating in the Mass every day. No? Nga sa panahon nga siya nagbuhat niini, ang anghel mo'y nagdaro sa iyang daro. No? Mo'y nagbuhat sa iyang trabaho. Nga naman tungod kay ang Ginoo, wa mo magpasagad kaniya maigsuon. We are in the season of the resurrection, pagkabanhaw. Niadtong wala pang pagkabanhaw mo ang kamatayon sa Ginoo. No? Munang mutanaw kita maigsuon sa umaabot nga pagsaka ni Kristo sa langit. Kita nga namatay uban kaniya, mabanhaw uban kaniya, ug mosaka uban kaniya ngadto sa langit kun atong buhaton ang yang gipabuhat kanato. Pagampo sa katilingban, nagkatigom kita karon isip katawhan nga nanginahanglan, busa kita moingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, madasigong magsangyaw sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga gitahasan sa pagpangulo, maalagarong mugiya sa ilang mga ginsakpan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, may balik na ngadto sa banay sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa mga pag-antos ug sa mga balatian, makakaplag ug kalig-on ug kahupayan diha kang Jesus nga nagmadaugon batok sa sala ug sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mihalin na makabaton sa ilang walay katapusang ganti. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Makagagahom nga mahan dungga ang among mga pag-ampo nga among gipangayo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigo ikaw Diyos sa tanang kalibutan, karigang sa imong kamanggihatag, nadawat na mo
Mga igsuon pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kamot ug alang sa pagdaig sa maya sa ngalan alang usab sa kapuslanan sa Tibok ni Santos simbahan. Dungga Ginoo nga among mga pagampo sa pangamas sa imong mga santos, bantayi kami aron mahimo untang tako sa pag-alagad sa imong altar. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan gigantihan nimo ang imong mga hatag ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigulang nagahani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nginingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo, himoa nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles,
ug sa tanang mga santo sa Isidro Labrador, nga imong uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihalad nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita ngadto samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ngayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingarian, nagahubog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kahiusa ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Panagdait na. Sa Diyos Kini si Kristo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apalay pamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, amahan sa tanang kahupayan ug kalinaw, itugot ka kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos, alang sa himaya sa imong ngalan, ug nikalawat sa sakramento sa imong bugtong anak, makadawat unta sa pasalig sa kalawasang tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa pagabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na nga muyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa mga kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kaninyo. manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong misa, atong dadon ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.